Pastor Conrado Isito. Good morning, Pastor Elias, og sa imong pamilista ng nag-watch tibok kalibutan. God bless us all. Okay, salamat kanimo Pastor Conrado Isito. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga panahon na sa kabuntagon. Dalaygon og dalaygon atong Ginoo. Og mahal ikaw, ubigong maya. Ang kinabuhi yan, sulit to yun. Matapamayin utang sa Elias. Okay, salamat kanimo Pastor Bibian. Sulit to yun. Okay, Sister Winawin, may utang Pastor Elias. Okay, salamat Pastor Conrado Isito. Good morning, Pastor Elias, og sa imong pamilista ng nag-watch. kinahanglan ang kalipay, kabuhong katabawan. Asa na o asa ikaw karon ipangita niya. Okay, dalay ko na itong Ginoo. Balik ta sa atong kuan kay na nawalag kalit ang atong coverage. Okay, salamat sa Dios og ang Ginoo magapanalangin sa matag usa og sa tanan nga sunod kanunay ning atong bulaton. Salamat sa Ginoo. Og also ngadto sa kang Sister Ruth Comendador, matod pa mayong buntag Pastor Elias, og sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Ruth Comendador. Ang Ginoo magapanalangin kanimo also ngadto kang Brother John Villamor, matod pa blessed Sunday everyone. Okay, salamat kanimo Brother John Villamor ning mga panahon na panalanginan ka sa Dios ang tanan nga pagadapatan sa mga kamot. Also ngadto kang Sister Chista Torregosa, matod pa niya, praise the Lord, a very blessed and wonderful Sunday morning kaning tanan. Dihas Pastor Elias Lutawan to all viewers. Happy Sunday mga igsoon. Keep safe always everyone. God bless. Be a blessed and a blessing. Every gising is a very big blessing. Okay, salamat kanimo Sister Gisa Torregosa. Panalangin ka sa Dios kanunay ning mga panahon na atagan kanunay sa kusog kabaskog ang tanan mong mga pagpanginabuhi. Also nga to kang Sister Jennifer Taps, matod pa blessed Sunday. I'm grateful nga buhi pa ko ning kabuntagon. Good morning Pastor Elias Luto and God bless everyone. Dalaygon sa kanunay ang atong Dios. Inana kanindot makaigsunan mo na nga angay tang magpasalamat nga ning mga panahon na aduna pa kitay kinabuhi. Makamayo mga kaigsunan. Matod pa ni Brother John Villamor, matod pa good morning Brother Elias, og sa tibok mong panimalay. Yun masab sa tanang mga kaigsunan, labi na sa mga viewers and listeners. Have a blessed, wonderful and morning kanatong tanan. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John Villamor. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning maorasa. Also nga to kang Sister Naid Igrotehis, matod pa blessed Sunday Pastor Elias, uban sa tibok mong panimalay. Ingon man sab sa tanang viewers a blessed Sunday and ang Dios buhi og sa siya ang gugma og takos alagaron. God bless us all. Okay, salamat kanimo Mr. Naiday Grotis. Ang Ginoo magapanalangin uban si mong tibok panimalay ning mga orasa og sa tanan nimong mga kaigsunan sa tanang nagapalibot panalanginan sa Dios. Also nga to kang Sister Rowena Bugay de la Sierra, pa have a blessed Sunday everyone. God bless us all always. Okay, salamat kanimo Sister Rowena Bugay de la Sierra. Ang Ginoo magapanalangin also kang Sister Marcy Kaport, matod good morning Pastor og sa viewers. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Inana kanindot may kaigsunan. Happy viewing di kanimo Sister Marcy Kaport. Panalanginan ka sa Dios ning mga panahon na also kang Sister Mael Cabrisante Sabanto. Mayang buntag kanimo Sister Mael Cabrisante Sabanto. Ang Ginoo magapanalangin diha kanimo og matod pa niya mayang buntag Pastor Elias Lutaw og sa tanang viewers. God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Mael og kang Sister Ruth, matod pa ni amin og Bibian Solib Tayor, matod pa good morning sa tanan. Verso kanimo Pastor Elias uban si mong pamilya. Okay, salamat kanimo Sister Bibian Solib ug kang Sister Bibi Rapa. Salamat sa mga naka-lift up ng soul sa mga songs. Okay, salamat sa mga okay, dalaygon atong Ginoo kang Sister Bibian Solib. Glory to God. Hallelujah. And also sa kang Sister Pastora Inday ang pulo kay Sinta. Atong testifier karon. Atong pangan og matod pa niya good morning Pastor and to all viewers. God bless. Okay, salamat kanimo Sister Pastora Inday pulo kay Sinta. Ang Ginoo magapanalangin also nga to kang Pastor Edgar Amores Perez, matod pa niya may buntag sa inyo din ha. Pastor Elias Lutawag sa tanang nagatan-aw karon sa ang Ginoo ay magpanalangin sa atong tanan watching. Okay, salamat kanimo Pastor Edgar Morris
Peri sang Ginoo magapay kang Sister Mary Tara Palasimat. Matod pa niya, good morning kanimo Pastor Les Lutang. Uban sa imong pamilya ug sa tanang viewers. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Mary Tara Palasimat kang Ginoo magapay kang Sister Tammy Tampos Kadan. Matod pa niya, good morning sabdi kanimo kang Sister Leah Maputol. Salamat sign of love. Okay, dalaygon natong Ginoo. O kang Sister Amy, sign of praising, sing Sister Disimi Manyaga, kumusta kanimo Sister Miss Manyaga? Ginoo mga panaling kanimo ni maoras sa hatagan kanunay ka sa kusog ka Baskog. Ning mapanaw na also kang Sister Amy Tampos Kadan, matupang Diyos maayo kaayo sa pagbangon ka nato. Ning sa iso kabuntagon, maayong buntag sa tanan panalanginan kita sa Ginoo. Nanakanindot makaigsunan, happy being there kaninyong tanan o kang Sister Joy Rans Lop sa matupang mayong buntag usab sa atong Christopher karon Inday Sinto. God bless. Okay, salamat kanimo Mr. Joy Rans ang ginamagapay o kang matupan ni Sister Marcio nawala o tungod kay nikalito ka palong atong coverage. Pero salamat sa Ginoo kay sa morning prayer o di man ni siya basta mapalong basta nalay perminti signal sa atong programmer director sa atong coverage. So, kita ang napalong mo na. Also, salamat og ang Sister Leah Maputol matod pa niya blessed morning prayer edition online coverage. Good morning Pastor Les Lutang and family, also Brother John Marong Gamlo and all beloved brethren all around the globe. God bless everyone and a very nice morning to our testify right now. Sis Inday ang pulo kay Silto. Okay, salamat kanimo Sister Leah Maputol ang Ginoo magapanan matod pa nga God bless you po ati ko. Okay, salamat o kang Sister Inday matupasalamat kay Pastor nga gitagaan mo kung time nga mapasalamat sa Ginoo. Glory to God. Okay, salamat o atong abangan ang testify ni Pastor Isid to kang Sister Amy Tampos karon matpa human ampo bukas sila cellphone aron makapaminaw sa mga pulong sa Ginoo aron dugang kalam ug kahibalo pinagi sa atong magwali Pastor Elias ug sa taga-natong tanan. Okay, dalaygon natong Ginoo ang kanang tanang mga pulong gikan na sa presensya sa atong Ginoo kay walay ato zero ta. Una nga also matupay good morning Mr. Leah, sign of love Sister Abigail Maputol. Happy being there kanimo Sister Abigail Maputol. Matupay good morning Pastor Elias. Ito and all viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Abigail Maputol ang Ginoo magapanan. Also happy being ganto kong Sister Joan Malinaw, mayong buntag kanimo Sister Joan. Good morning kanimo. Sad ni hatagan Sister Joan sa yang schedule sa yang live testimony. Okay, ato namang natagan to Sister Sonia. Okay, o kang Sister Linda Carias matod pa ni mayong buntag Pastor. Happy Sunday sa tanang naminaw karon. Glory to God. Okay, salamat Sister Linda Carias ang Ginoo magapanalin kanimo ning mapanahon na. Also kang Sister Abigail, sign of love. Okay, dalaygon natong Ginoo. O salamat o kang Sister Bibi Rapabusan ng bato pa niya. God bless sa pagtestimony karon maninay Inday ang polokyo. Okay, abangan nato ang atong testifier karon og siyang pa-shout out Rosie Busako Lihok, Aida Pilisilda Monsul Lubas, Tata Urapa Busako Bisiri Lin Lihok Isidto Ronald Isidto. Okay, magampo kita lang sa pagsugod ni atong bulaton. Kani mo labing gamhanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios nga ikaw maayo sa mong kinabuhi. Imo kaming gihatagan dugang kalikon kusog kabaskog sa mga panglawas. Salamat Ginoong Dios nga ikaw nagaproteksyon nagatabang ka namo. Salamat sa kinabuhi. Salamat kining tanan. Utang namo nga naka ni mga among kinabuhi. Di mapanahon na Ginoong Dios, ikaw magatabang ka namong tanan. Kasamtang kami magapatalig sa mga pulong o sa mga kadaugan nga kining tanan makapalipay makapadasig sa matagos sa kanamo. Dalaygon ikaw, tabangan mo kaming tanan. Ug salamat sa imong gugmag grasya. Ikaw gayud nagatabang ka namo. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Pinagi sa mga ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Okay, dalaygon natong Ginoo. Salamat na usab ning maorasa sa iyong kabuntagon nga ang Ginoo gayud maayo sa atong kinabuhi o ning mga orasa makaigsunan. Okay, dalaygon natong Ginoo ning mga orasa. Og ato na sab nga magapatalingog na sab kita sa mga buhi nga mga testify sa atong testifier karon.
ato ng pag kontak ko ng atong testifier karon o mura mag adunay paghinay sa atong signal karon sa hining atong connection murag usahay adunay pagkusog, usahay adunay pag loading sa atong kahimanan tungod kay labi na adunay pagdagom-dagom. Pero kanunay na to pasidunggan ang Ginoo. Wala nga unsa may mahitabo, unsa may mga paghitabo sa kinabuhi. Wala nga diha lamang nga atong pagpasidungan ngadto sa atong Ginoo Kristo. Wala nga mga kaigsunan makigala. Kanunay na to nga pasidunggan. Kanunay na to pasalamatan ang Dios. Bisan unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Wala nga ang mga pagpasidungog ngadto lamang sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan. Inana pagkamay makaigsunan ng atong pagkinabuhi ning kalibutan nga magkinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo. Okay, ning mapanahon na hilabihan matud pa nga daghan mga problema suliran sa kinabuhi. Pero salamat sa atong Ginoong Kristo kay ang Ginoo siya gay naghatag og daghang mga pamaagi. Adto naman ang atong pamaagi limitado man, pero diya sa atong Ginoo why limiti. Ang dili makay sa tao sa tubangan sa Ginoo ilabihan ang tanan ang imposible sa tao mahimong posible kini sa tubangan sa Ginoo. Inana kanindot makaigsunan o ato sang kuan ang atong testifier karon kay ato sang ginakontak ni mapanahon na kay adunay pag hinay gayud sa atong signal ni mapanahon na makagalaan. Pero ato ning pangita pamagi nga diin makontak kinato. Para nga mahimaya nato ang Dios sa atong kinabuhi sa kanunay. Inana kanindot makaigsunan nga kanunay nato himayaw ang Dios, kanunay nato pasidunggan ang Dios, kanunay nato alagaron ang Ginoo nga ni mapanahon na ang atong pagkinabuhi, ang atong pag-alagad diha lamang sa atong Ginoong Kristo. Muna nga inana pagkamay, inana pagkanindot makaigsunan nga atong pagkinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo. Okay, samtang natong ginakontak ang atong testifier karon munang okay naka-connect na ta sa iya. Okay na karon sa pikas linya tong igsoon si Pastor Inday Isidto. May sa kabuntagon, may buntag kanimo Sister Isidto, Pastora Isidto. May buntag? Buntag, Pastor. Okay. Hinay gamay mong audio dia kanang Watan. sige ka na, okay na. Okay na. Okay. Ay, kuan din. Sige, padayon ba, Pastora, padayon. Alang sa pagimay sa atong Ginoo. Praise the Lord. May buntag kami mo diha, Pastor Elias, o sa ilang tibok pamilya, o sa tanang mga kaigsunan sa Luzon, Visayas, Mindanao. O sa mga kaigsunan sa lain-lain nga nasod, karon nga nagatanaw o nagapatalingog sa atong live streaming. O salamat kayo sa kahigayunan nga gihatag karon. Sobra po akong happy dahil karon nga kabuntagon maghatag ko pagpasalamat. Umunsa kayo ang Dios sa akong kinabuhi, ako siyang pasidunggan tungod kay akong nabati. Umunsa ka maayo ang Dios. Unsa siya kagamhanan, unsa siya kamalubuyon, unsa siya ka paghigugma gayud na nga kalipay jud ko dako, Pastor, nga imo kong gitagagtayon karon tungod kay wala gyud ko angay igabalo sa Dios gawas lamang sa akong paghatag kaniya o pagpasalamat o mga pagdaig niya kaniya. Hallelujah. O nagpasalamat ko nga
ang Diyos kanunay naghatag kanako kalig-on o kalipay sa tibuok namong pamilya nga happy ni nga nakadawat ni sa kaluwasan gayud nga gihatag sa Dios. Hallelujah. Ug bisan pa man sa panalangin diha sa material, spiritual o sa mga physical, akong ipasalamatan ang Dios. O bisan pa man sa akong pag-alagad sa Ginoo nga gibati gyud ako nga nalipay ko nga usa ko nga gitawag sa Ginoo. Hallelujah. O akong i-testify karon kung unsa ang Dios ka maayo sukad siya nga akong gialagad sa diha nga nag-eskwela ko second year college sa Tagbilaran City, Timay Colleges Bohol. Nya gipadalhan ko og sulat sa among nga silingan, ihangyo ko niya nga mahimo ba nga itunol dinhi ang sulat ngadto sa among nga church mo to nga ang tulong ko mo to nga akong gihatod dito sa pagka-Domingo na tingala ko kay pagka kuan gi-invite ko sa pastor siya pwede ka may makasimba diri kay nagtanaw ko simbahan man dinhi. So happy kay ko nga igsuon unya adtong mga orasa ngayon ko nga ninduta man to sila murag na really appreciate nako sila kay lampo kung giabi-abi sa Tagbilaran City no nya hantod nga gi-invite ko pagka Domingo nya namalandong ko in Lord iganahan jud ko nga unsa kani nga nagtanaw ko nila nga kanang dili pagtanaw nako magbasa sila ng Bible nya ang mga babae pag-as og mga semina nya murag na happy ko ba kung ninduta pud ana nila no nya nako na bati dyan ako nga, mura ba nga attraction ko, dyan ko nga, ingon siya nga, dahil taga-din man kain ko taga-Pilar, siya nga, pwede ka mo, kanang ma-invite na mo karong Domingo, ngayon ko, niya, mo po nga misimba kong sugod mga igsuon nga to ko sa church, niya, naminaw ko, niya, matingala yun ko kay wala man yun, di pa man yun ko kamawad to nga tayo nga, unsay Biblia, nga na, niya, mura pa ko, na ang tulan nindutan na sila kay kamauman sila mag-open og Bible mo to nga nain ko man nindutan man mo nga naman may Bible siya pwede ka magpalit ana mo tong nagpalit ko nya akong gisigihag basa ako jung gihuling ang Bible nga kung unsa tong gitudlo sa pastor naminaw ko maayo hantod nga nasabtan na ho hantod nga within pila to ka months midawat ko sa bautismo nya ang una jung nakabig mga igsoon ako jud una ang nakabig bali nya sunod ako ang parents dili pa gyud totally kaya nga ako mag-mother mo inaon nagkakabig dahil kaming duha kami na jud nga hantod akong igsoon si Kuya Archie nga gikan siya gawas at nga time amo ko siyang giwalihan hantod nakabig hantod nga kami nga tanan mga igsoon nya usa ka higayon na samtang midawat ko diha sa kamatuoran samtang nagpadayon ko sa pag-alagad, ang naminyo ko pag humana ko eskwela o college. Then pag uli na, pag dito mi sa Cebu, gitawagan ko sa akong mother, ingon siya, day uli kay naida ko nga trahedya nga miabot sa atuang. Kung ama itong uli ko, nga wala ko nagdahong nga igsoon nga kato din pag higayon nga gitawag mi sa Dios nga papaulion mi sa buhol. Nga mo to nga nanguli min nga igsoon nga ang katudin nga mga kaubanas pagto nagdamgo sila nga ningon sila nga kanang dunay duha ka haligi nga ligon kaayo daw sama sa tugas nga gisulod sa maong iglesia nga dito siya gibutang ang nagbalhin daw gilat niya iyang gilingi paglingin niya daw sama sa isla sa Cebu niya wa mi magdahom mga igsoon nga samtang niuli mi sa akong bana tungod sa kahidya nga nahitabo nga mga pagsulay sa kinabuhi sa akong ginikanan mo to nga nagtuyo mi diri sa Bohol unya hantod nga usa ka time na si Pastor Bautista maputol man to among pastor adto nga mingadto siya sa Maynila tapos kami ko gibilin diri sa Lower Katagdaan gihimo niyang pastor niya nagampo mi adto mga igsoon kay akong bana kay ningon siya nga himong nga magpastor diri wala man tay kanang panginabuhian wala tay extra income niya hingko nga ingon siya nga didto lang siguro ta sa Cebu mamuyo niya hingko nga pareha naman siguro Cebu og diri mo to nga diri mi namuyo sa Bohol ako siya diri lang ta dinhi lang ta magtuman kay
gibutanggod ka nga pastor diri, so magampo ta sa Ginoo nga tagaan ta niya og extra income nga panginabuhian bali namo kay wala man jud kumi ang panginabuhian kay ang dapat sa Cebu na ami mga negosyo dadto niya mo man naging gibiyaan nakasaamang gyud ni pagka balhin sa hitabo gyud mi nakabalik dadto mo ko nga pag abot na mo diri nagsugod mi sa ministeryo sa buhaton sa Ginoo ug atong higayon na nahimo na pud siya nga presbyter ug dugay namong pagdumala sa kuan diri sa district sa distrito sa Bohol kay sa una district pa man to dili pa man to siya kanang region ug karon salamat sa Ginoo nga nahimo na ning region karon ug diha sa among pag-alagad namo diha sa Ginoo ahang dakong kasinatian nga gibati gayud nako nga unsa gayud ang Dios nga motabang nga sa panahon nga dili time nga sa among kinabuhi nga niabot jud namo nga dako nga mga pagsulay nakaingon ko nga daw gidatugan ako sa kalibutan kay Lord. Amo lang yung gihimong isod ni sa refilling station kay naman ni refilling station nagampo mi na ko Lord abangan ni Ginoo nga tibok ng pamilya ng mga bata nag-circle jud dako among giisa mo mga kamot among gibayaw nagampo mi nga Lord tabangin ni Ginoo nga ni among dako kay nga problema og diha-diha ana nga si manahag itubag ni sa Dios. Naku kong pasalamat halos ng likit na lang ko sa kanang tuyo sa among refilling station kay kaingon ko dato rataman pero nakaingon ko nga ang Diyos maayo kayo nga naghatag siya kasulbaran naghatag siya og kanang kalipay naghatag siya namang kaligo ng Lord salamat yung kayo dili matukib ang iyang pagkamaayo sa amo nga tibuok pamilya nga sukan na ako siyang gialagad, ako siyang gitinuod. O nagpasalamat kong dako nga bisan sa akong mga anak karon nga kaming tanan naka-alagad gayud diha sa Ginoo. Sobra jud kong kalipay tungod kay kaming nasayod ko nga kining tanang mga butanga. Ang tanan nato mga butang ato raning talikdan ng akong bahandi nga akong pamilya ni hunjo ko Diyos siyang ingnan akong pamilya kada gabi nigdevosyonal namo ikudoy. Ding magampo jud ta niya kinahanglan magpiko gyud niya to mga luhod magampo ta kay aron dili ta madali natin magampo sa kalibutan magyawa ampi kayo magalipot dito tawa magkuan jud ta kanunay jud ta nga may nampuon may naglukon sa Ginoo kanunay jud akong gitudo sa akong mga anak ug nagpasalamat ko kay kaniyang mga anak ang kuning eskwela sila o Bible school upat ka anak na ko nga lalaki salamat sa Ginoo nga nagamit ko sila karon mga igsoon ako kung pasalamat sa Ginoo kay nabati na ko nga bisan moabot man ang dagkong mga problema mga pagsulay sa kinabuhi ang nakita na ko nga ang Diyos nagaingon siya sa Jeremiah 33:3 bago mo ako mo tubag magpakitag dagkong butang nga malisod nga wala ninyo hibalo medyo na akong gibali akong kanang gikuptan nga unta nga kanang mga pulungan nga mga milagro nga diha sa Ginoo kung magunahon na nga dili nato kaya apan sa Dios kaya niyang tanan niyang buhaton wala joy imposible ang kaingon ko hangtod karon nga makapamalandong ko sa kaayo sa Dios nga iya pud ning gitagaan og mga panalangin Lord unexpected gid kayo nga miabot sa among kinabuhi nagaingon ko nga gayon ko salamat jud kayo bisan kayo nga di na kami nagyan nga mga tulis na lang mo imo kami giligwan imo mo kami gitabangan salamat jud ko dako sa Ginoo kay ako siyang nabati nga ko lain ng Diyos niya mo sa gihapon kagahapon ug karon ang iyang gugma wala gito wala siya na usab nilandong sa pagkabalhin ng mga nagpasalamat yung dako nga bisan sa panahon karon nga panghitabo nga dunay dako nga kasakitan pero alang kanako mga isuning ko nga kining tanan dili ta nga mahadlok tungod kay nahisulat naman ni sa Biblia og usa po ni nga siguro usa ka pagpamukaw sa tanang mga Kristohano nga kailangan jud nga mudot-dot ta moduol na gyud ta dili na gyud nato alang-alang na atong pag-alagad sa Ginoo tungod kay duol na gyud ang iyang pagbalik haleluya usa karon ni mga orasa na malandong kami kanunay kami pamalandong bisag na ako sa tindahan magpasaos ko og mga Christian song maminaw ko og mga live streaming nga kini mo makapaligon nga
kanunay jud ha mabatian ang pulong sa Dios kay matud pa sa Ginoo ang pulong sa Dios mo kinikanan sa tong kalag ug mao ra na akong i-challenge ug daghang salamat kayo pastor sa paghatag nimo nako og kahigayunan sobra jud na akong kalipay nga hawot yung madaig ang Dios karon ni mga oras ako siya mapataas wala ko laing ka hatag og pagpasalamat sa Dios tungod kuya dili ko angayan pero ang Diyos siyang pasalamatan tungod sa kinabuhi nga walay katapusan nga iya kong gitagaan og tibo sa tibuok namong pamilya dalay ko ng Diyos o daghang salamat o pinakutaman o God bless kaninyong tanan. Okay, mga pangamusta ni Moses sa imong mga minahal sa kinabuhi ug sa tanang mga kaigsunan. Mga pangamusta. Imong mga panimbaya nimo pastora sa tanan ng mga kaigsunan, mga imong mga minahal sa kinabuhi. Praise the Lord. Hindi pangamusta nga itong mga kaigsunan sa laing nasod, kung anaton si Bibi Urafa, na sobra jud kanunay sila na tanaw sa atong live streaming. O bisan pa man sa nila ni Lia maputol anak na siya sa among pastor sa una no sa katagdaan lipay kayo ko nga kanunay sila nagsubaybay dili na lang siguro na ako may isa-isa nga ako mga friend ako sa FB no nga grabe naghanog mag-share sa words of God salamat jud kayo nga gitagaan din natong time nga ang tulong sa Ginoo nga atong mapakaylap no. Sobra jud kong magpasalamat bisan pa sa ato ang presidente kanunay na kong giampo si Pastor John Bagas o sila si Ma'am Nanatan Luzon, Visayas, Mindanao mga women's no mes na jud nako sila na sana magkita-kita pa ta no sa sunod nga panahon or na o sa tibok na kong pamilya ron o akong mga kaigsunan diri sa buhol nga nagtanaw karon sa maong live streaming dalaygon gayud ang Dios magana pastor. Okay, salamat kanimo sa kahigayunan sis ang Ginoo magapanalangin. God bless more power sa imo diha. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat sa kahigayunan nga gihatag sab sa atong igsoon si Pastor Ampolokyo Isidto nga din kanunay usab siya nagpagamit alang sa kaymayan sa Ginoo ning mga panahon na mga kaigsunan nga siya ka-partner sa atong magwawali diha Pastor Conrado Isidto nga din sab madasigon sab sila sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo ina kanindot mga kaigsunan og salamat kanimo Pastor Inday Ampolokyo Isidto nga ni mapanahon na usab nga naningkamot usab sila sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ina kanindot mga kaigsunan nga samtang nagkinabuhi, samtang nagapadayon sa pag-alagad nga din ang Ginoo gyud nagahatag og matud pa nga kahigayunan panahon nga din ning mapanahon na atong mapasidunggan ang atong buhi nga Dios. Ina kanindot mga kaigsunan na pagkamay mga kaigsunan nga ang Ginoo gayud nagpabilin nga maayo. Nagpabilin nga maayo sa atong kinabuhi nga taliwala nga moabot man ang problema kay dinhi ning pagalagad nato sa Dios dilibot pasabot nga di na ta moagi sa mga problema pagsulay moagi gihapon kay matud pa sa pulong sa Dios nga aligigon kita sa daghan nga mga klaseng sistema sa pagsulay para ilhan nato nga adunay Dios nga anda mo tabang andang nga mo bulig sa matagusa. Muna ning mapanahon na ning ipasundayag ang pagkamay sa Dios. Muna nga salamat kanimo Pastora Inday Ampolokyo Isidto. Panalanginin ka sa Dios ning mapanahon na og dalaygon atong Ginoo. Og matud pa usab ni Sister Julieta Baez, matud pa good morning Pastor. Hallelujah Pastor po. Di po ba ma-rescue request prayer akong anak Anjay si Ijay Pastor manghina o ang hinaut ko nga ang pagpunta niya sa Denmark manghinaut ko nga walang hadlang sa iyang plano Dios iasa nako ang tanan sa Ginoo salamat Pastor. Okay
atong nang iya pre-request o ato nang iban sa mga pagampoy mga anak nga pagabot maayo iyang pagbiyahe sa padulong sa Denmark. Okay. Og dalay ko natong Ginoo. Salamat ni Maurasa sa kabuntagon nga ning mapanahon na. O salamat sa mga buhi nga mga kadaugan sa atong igsoon si Pastora Inday Ampolokyo Sidto. Din igsoon dayo sab sila ni Pastor Archie Ampolokyo. Nga nakanindot mga kaigsunan nga mga first niya sa pag-alagad sa Dios. Nga nakakita lamang siya, naka-observe lamang siya sa mga Kristiyano. Nga malipayon siya. Mula nga yang nakita nga nindot maday alagaro ng Ginoo. Nindot maday mo alagad kay yang naobserbahan nga mga binistihan nasa pagkaugdang din ritso dayon makakita pagbasa sa balaang Biblia. Mutong na interest na intriga siya nga inani ang kinabuhi. Mutong nagpalit dayon siya Biblia. Hantod nga malipayon siya. Ug hantod gidawat niyang kapasayloan siyang masala pinagigbautismo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ug hantod ni mapanahon na malipayon siya nga lagad sa Ginoo. Upat man day ang mga anak puros lagid laki. Naka-eskwela pag yung mga Bibles sa Bible school. Karon ni mapanahon na nagamit ang tanan sa buluton sa Dios. Labihan pagkanindot mga kaigsunan. Nakanindot mga kaigsunan ang kinabuhi nga ipiyal sa Dios. Nga din mabitaw na nga kining atong mga kaminyoon basta atong isalig ngadto sa Dios. Nga adunay kanang pagkabato nato usa ka kapikas, usa ka kung ang Dios mo plaster perfect gid ang tanan. Muna nga adunay usa ka panultihon nga it's a better to wait long than to marry wrong. Muna nga mas may pa kuno nga magulat sa taas nga panahon kaysa maminyo ka sa wrong o sa dili insakto nga paagi. Muna nga si Pastora Inday nga dining mapanahon naghatagan usab siya kapikas nga matinud-anon sa pagalagad sa Ginoo. Labihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga kung diha sa pagalagad sa Ginoo ang Ginoo man ginasayod nga unsay atong gikinahanglan. Unsa nga makapadayon kita sa pagalagad sa Dios. Muna nga kung unsay atong makahangawa. Nasayod ang Ginoo kung unsay weakness. Munang gusto sa Dios nga hatagan kita ka partner nga mahimong makapadayon magmadasigon kita sa pagalagad. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga ning mapanahon na malipayan siya. Daghang mabutang nga gipiyal sa Dios gipanalanginan sila may sa Ginoo. Pero matud pa niya kanang mabutang nga ato kanang pagabihan ang pinakalabing maayo ang diha gyud ang tinuod nga pagalagad. Ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nga ning mapanahon na malipayon nga nalagad entero nga panimalay ni Pastor Conrado Isidto pan sa pag-abag usab Pastora Inday Ampolokyo Isidto kadin usab siya ning mapanahon nagtimbayayo nga sila sa paghimo alang sa kaymayan sa atong Ginoo. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga dalay ko atong Ginoo. Salamat sa mga sa kadaugan nga ning mapanahon atong pasidunggan ang Dios ang mga paghimaya diha lamang sa atong Ginoo. Muna nga ni mga panahon na salamat sa Dios nga ang Ginoo gayud nagpabilin nga maayos sa atong kinabuhi. Ang Ginoo gayud nagahimo sa mabutang nga para kanunay nato daygon og himayaw ng atong Ginoo. Og ning mapanahon natong padayon ng atong pagtulunan nga din samtang magapabot kita sa pagbalik sa Dios. Nga kinahanglan ang atong pagsalig kanunay gid kita mosalig ngadto sa Ginoo. Kay usahay adunay mga panahon na nagapaabot kita sa Dios pero kumpiyansa kita sa atong kagalingon. Kumpiyansa kita. Mo nang gingon sa balang kasulatan nga paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ay imong pagkatinawag ug ang imong pagkapinili. Kay kung inyong himuon kini dili gayud ka mamahulog. Muna nga kinahanglan adunay tay pagpaningkamot samtang nagapaabot kita na usahay adunay mga usahay punto nga diay kita ang gipaabot sa Dios. Kung kanus anato o kanus mahurot ang tanang makaton kay kanang gayon sa balang kasulatan ba nga ang balik ang Dios kung masuginla na ang tanang mga tao. Namo na nga kung atong hunaw-naon di ay ngang Dios nagapaabot kung kanus anato masuginlan. Muna ni mapanahon na ang pulong sa Dios
Okay, ang tao karon hilig manggid sa mga gadget. Ngani ang uban mga tao karon adunay tagduha ka cellphone, ang uban tagtulo, ilabihan kadaghan na kaayo. Pero ang pulong sa Dios gipaagi niya ng pinaagi sa mong gadget nga diin para madunggan nimong pulong sa Dios kay kun ning mapanahon na wala pa ka nahibalo sa pulong sa Dios, iupin ang kanay imong gadget para mahimong mahibalo ka kay basit ikaw na ang katapusang tao nga pasuginlan sa Dios. Okay, para mo nang panahon nga mobalik ang Ginoo kay dili man gusto sa Dios nga aduna pay mahimong mainosente, mahimong maignorante sa pulong sa Dios. Kay basin makaingon ka nga nadi ay na sa Biblia. Wala pa man kusukadanan na kahibalo. Nadi ay na siya. Muna nga bisan tod nga nakakabot kag mga secular, nakabot nimo ang dagkong mga kurso, pero kun wa pa nimo masinati ang pulong sa Dios, muna nimo panahon na sinati ang pulong sa Ginoo. Muna dalay ko no happy being usab sa atong mga kabatchmate 94, may buntag kadung tanan, o sa atong mga kauban sa office may isang kabuntagon, o sa tanan nga mga ginikanan sa kamagong ito ba ni Teacher DC may isang kabuntagon kading tanan. Ang Ginoo magapanalangin kung unsa mang panahon na orasa inyo na biyo, panalanginan kamong tanan sa Dios. Mga ni mapanahon na kung madunggan man yung pulong sa Ginoo, pasalamati ang Ginoo kay sa kamo nga gimahal og gigugma sa Dios. Kung desad ninyo tumanon ang pulong sa Ginoo, importante nga nasayran sa tanan. Muna nga dalay ko na tong Ginoo og matud pa sa atong pagtulunan nga din kanunay kita magasalig ngadto sa Dios. Kay kun kanunay kita magasalig ngadto sa Dios, unsa mang mga panghitabo sa atong kinabuhi, aduna kitay kasandigan, aduna kitay kasumbungan. Ang di makaya sa atong mga amatot pa nga talento, aduna kitay kasandigan. Muna bitaw kon ang usa ka tawo, bisan gani ang doktor, nga di na niya makaya ang matud pa nga balatian sa usa ka tawo, di niya masabtan, munang moingon dayon ang usa ka doktor nga bisag unsa ka hanas, unsa ka maayo, moingon siya nga ang doktor nga isandig tanan ni sa Dios. Kay murag komplikado naman tanan. Labi ng pagtanaw nilang, naglala naman ang problema mong balatian. Munang uban, ang mga ng doktor nga diktura kita mo sandig sa Ginoo. Okay, hands up naman sila. Muna nga, diya sa Dios, ang tanan nga di makay sa tao, diya sa Ginoo, walay imposible sa tubangan sa Ginoo. Matod pa din sa Lucas 22:31. Matod pa Simon, matod pa tanawa gipangayo kamo ni Satanas, o usa ka pahinumdom. Ya matod pa sa pagbaton kaninyo aron iya kamong alig-igon ingon sa trigo. Murag sa kinabuhi ni Job nga nakig-istorya ang si Satanas ngadto sa Dios. Nga sa dihang niingon ang Dios nga, asa ka manggikan? Niingon ang kwan nga, dinira sa kakanaog. Imo ingon din si ang Dios nga, imo bang gisudong akong alagad? Nga si Job, nga matarong. Niingon din ang Satanas nga, nahimo magud siyang matarong kay imo manggipanalaginan ang tanang mga buhat siya mga kamot. Pero testingi gani. O kanang giingon sa Biblia ba nga, di ba balikason ka? Muna usahay ang tao, pag-abot sa problema, malipayon siya nga iyang natagamtaman ang mga panalangin nga madagayon. Pero pag-abot sa problema, dito dayon maharos ang iyong break. Musad na ang una-una sa dautan, sa kaaway, nga kung maabot ang problema siyang kinabuhi, katong pagkamatarong ni Job, mawala to. Musab sa panahon, matod pa nga pahisidaan kang Simon, nga si Pedro, nga matod pang gipangayo kamo ni Satanas, nga pagbaton kaninyo aron iya kamong alig-igon ingon sa trigo. Pag matod pa apan nga muyo ako alang kaninmo nga unta dili makabsan ang imong pagsalig matod pa sa Dios nga og sa mahibalik na ikaw kanako lig-una ang imong mga igsoon. Muna nga iyang pagpahinumdum sa Dios nga kinahanglan magdilig-unan lig-unon ang tanang makaigsunan. Og maingon dayon si Apostol Pedro nga samtang nakigisulti ang siya nga adto sa Dios, matod pa niya og si Pedro mingon kaniya, Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo sa bilangguan og sa kamatayon. Muna tungod siyang pagsalig ngadto sa Dios, wala siya magduduha nga bisan pag kung taralo na ang Dios ngadto sa hukmanan ngadto kay daan naman niya nasugilon gipasidaan siyang mga apostoles nga inana mahitabo. Hantod niingon dayon niingon ni si Pedro nga dili unta ka na mahimo, dili unta ka na mahitabo. Digignan hinon siya sa Dios nga Satanas ayaw babagi ang kabubuton
na imbes unta nahangawa ang alagad sa Dios ngadto sa mahitabo kaniya, pero propesiya man di pasidaan naman daan muna nga matupang nga ayaw babagi ang kabubuton. Muna nga matud og diha-diha dayon ingon si Ginoong Hesus nga samtang nagigisulti siya kang Pedro og siya mitubag kaniya, sultihan ko ikaw Pedro nga karong adlaw ang manok dili pa motugaok hangtod ikalimod mo sa makatulo ang imong pagpakaila kanako. Muna nga ang atong kinabuhi adunay mga punto nga usahay ang atong pagsalig ngadto sa Dios maharos, usahay mawad-an kitag break tungod kay makaingon kita nga uy delikado man murag kamatayon man ni padulngan maapil kog taral ngadto sa hukmanon. Muna sa panahon ni Apostol Pedro nga diin niabot ang punto nga ni adunay sila'y problema o para sa atong testifier karon nga gitawagan sila nga tungod kay adunay problema pero di ay mo'y sugod silang pagministeryo ngadto sa buluhaton sa Dios. Binana kanindot mga kaigsunan og hangtod ni mapanahon na malipayon sila nga ilang giamuma ang mga karnero nga gipiyal sa Dios. Binana kanindot mga kaigsunan ngang pag-alagad sa Dios nga kanang pag-alagad nga mga alagad nga masinugtanon alang sa kaymayan sa Ginoo. Inana ka pagkamay, inana pagkanindot mga kaigsunan og matud pa ni og sa dihang ni abot ang punto nga nakalimod gyud si Pedro, gikalimod gyud niya ang Dios tungod kay hadlok man siya nga maapil siya glansang ngadto sa krus, mahadlok siya nga dagmalan siya. Kaya nakita niya ang Dios nga gidagmalan, nakita niya ang iyang magtutudlo nga ginadagmalan, mosab nga pagtanaw niya nga basig maapil ako niya ni. Munang gikalimod gid niya. Okay, wala may ang sulti sa Dios, dili gid mabakak ang sulti sa Ginoo, matuman. Okay, kanang gayon sa balang kasulatan nga mahanaw man ang langit o yuta pero ang iyang pulong dili gid mahanaw. Munang magpabilin nga matuod. Usahay aduna kitay mga filosofiya sa kinabuhi nga usa lamang ka mga matud pa nga expression usa lamang ka makuan pero sa balang kasulatan stricto kayong balang kasulatan. Muna nga matag karon unya tanang adlaw panahon kinahanglan magkinabuhi kita nga moyuin sa kabubuton sa Dios. Kaya usahay ang atong pagkinabuhi dinhi sa atong kaugalingong kabubuton. Dili mo'y kahimayaan sa Ginoo. Muna nga sa panahon nga na matupan na haros ang break ni Apostol Pedro, pero nangay dito siya pasaylo, nangay siya paginulsol ngadto sa atong Ginoo, nangay iyang gihilakan, iyang gibakuan ang tanan nga mga ang tanan niyang mga kasaypanan, nihilak siya, nagginulsol siya, nagbasol siya. Muna nga sa dihang nakakomit siya kasalanan, wala niya tuguting ang sala, magalublob nga to siyang kasing-kasing, kundi iyang ginulsulan, iyang gibiyaan. Kaya kanang giingon sa balang kasulatan nga ang anak sa Dios mapukan sa makapito apan makapito usab kini mo bangon. Muna nga nakasala man siya tungod kay gipropesya namang daan, wala siya magtuo nga may tabo katong mga panahon na. Wala siya magtuo pero nikalit lang nga niabot ang sa punto siyang kinabuhi nga diin yang nahipahimakak ang Ginoo. Muna nga pag-abot sa mga problema, musahi nga di na ta makaila gado na may Dios ng gamahanan nga anda mo sulbad sa atong mga problema. Usahay malimot kita, pero salamat sa Dios nga kanunay siya nagpahinumdum, kanunay siya naghatag og pahinumdum sa matag usa nga ang Dios kinahanglan siya lamang gyud ang atong alagaron simbahon sa walay katapusan. Inana kanindot makaigsunan. Muna ni panahon na nga di nato kawangon ang pag-alagad ngadto kanya, di nato sayangon ang pag-alagad ngadto kanya, dili nato sayangon ang kahigayon nga gihatag sa Dios. Kay sama sa panahon nga samtang nagalakaw sa Ginoong Hesus, samtang suroy siya
sa tanan nga mga dapit. Sa akong paglakaw, padayon ang talang, kaya naasiya. Adunay usa ka tawo nga din niya kadungog nga dito mo agi ang atong Ginoo. Usa ka buta nga diin sukad siyang pagkahimugso na buta na siya, pero sa dang nakadungog siya nga ang Dios gamhanan ug dito pagyud mo agis dapit siyang nahimutangan. Ug matud pa din sa buhat 27:22 apan tambagan kamo sa pagsalig kay walay kaninyo'y okay og okay og na di sa pikas og sa dihang adunay usa ka buta nga diin ang iyang pagsalig ngadto sa Dios nga kanunay siya nga naga kuan matud pa dinhi sa usa ka sa Lucas 18:35 matud pa dinhi nga ug sa nakahiduol siya sa Jericho diya sa daplin sa dalan naglingkod ang usa ka butang nga nagpakilimos. Nagpakilimos ang usa ka butang. Og sa nakadungog niya nga ang pag-agi sa panon sa katawhan, siya nangutana kung unsa kadto. Kay tingali man siya kay kadaghan sa panon sa katawhan nga diin murag masaba, dito nangutana siya. Og siya gisuginlan nila nga nag-ingon, si Jesus nga nasiripton anaan nagaagi. Og dito siya na-aware nga ang Dios nga naghimog mga milagro niagi siya dito dapit sa duol gid siyang nimutangan. Og dito dayon samtang niagi ang Dios og siya misinggit nga nag-ingon, Jesus anak ni David, kalui kalui mo iyang pagsinggit. Og siya gibadlong sa mga nanag-una sa pagpahilom kaniya apan siya misamot pahinuon sa pagsinggit nga nag-ingon, anak ni David, kalui hintawon ako. Og adunay nagbadlong kay nasabaan sa iya, pero ang iyang pagsalig ngadto sa Dios nagpabilin nga genuine, nagpabilin nga matud pa nga iya ginggi na kuan kay nagtuo siya nga dito montong panahona nga ang iyang kayuhan himuon gayud ngadto sa Dios. Og nisinggit siya, nisamot siya sa pagsinggit nga anak ni David, kalui intawon ako. Pamuto iyang pagsinggit. Og si Jesus mi hunong og nagsugo nga dad-on kini siya ngadto kaniya, og sa nahiduol na siyang kaniya iyang gipangutan na siya. Iyang gipangutan na ang usa ka tawo, og unsa man buot mong buhaton lang kanimo. Diretso dayon nitubag ang usa ka buta nga siya mitubag Ginoo. Matud pa niya nga makakita unta ako. Tungod kay di man siya kakita. Dili para sa sama datong bakol nga diin nahibalag sa usa ka duha ka magawali. Nga diin ang iyang gihuna-una nga kanunay siya magapangayo. Pero ang duha ka magwali kay matud pa sa uban nga usahay matud pa nga usahay sinaw ang hinapay, sinaw ang insaktong pamustura, pero wagin tayo sulod ang bulsa. Pero ingon ang duha ka magwali nga ang wala kami bahandi, wala kami salapi, pero ang ania kanamo o sina makanya ang ania kanamo. Ingon ang usa ka magwali, tumindog ka ug lumakaw. Ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Kung ito nang kung adunay balatianon karon, mugasto kag libuan ka mga libo o pila ka milyon para kana unsay may mong balatian. Labi na kato kay bakol o bisan pagpila ka milyon dito ambot lang kung masigo baka. Pero niingon ang alagad sa Dios, ang wala ka namo ihatag namo diha kanimo. Ingon ang alagad sa tumindog ka, diha nakatindog ang bakol. Ug unsay gihimo, nalipay siya maayo. Wa siya magdahom nga netong panahon na kumplito nga kaayuhan ihatag sa mga alagad sa Ginoo. Pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Ug mo sab ang usa ka buta nga din siya adunay tinuod nga pagsalig ngadto sa Dios. Ug kinigit sa kin adunay pagsalig, genuine nga pagsalig. Ug dito dayon ningon ang Ginoo, unsa day akong unsa day mong gusto may tabo sa imo. Matupa unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo. Ningon day nang buta nga gusto ko makakita. Makakita unta ako. Muna yang gusto. Og si Jesus mingon kaniya,
makakita ka na. Ilabihan kanindot makaigsunan. Oh, nga ni ang doktor kung mag-opera ang doktor pila pa ka mga semana o ang uban dugay kayong proseso tungod kay daghan pa nga examination, pero kining usa ka butang nga adunay genuine nga pagsalig ngadto sa Dios. Sa Kalbaryo Niingon lang siya, Ginoo, gusto kong makakita. Ug dito gihimo sa Dios mga ang unsay gusto sa iyang kasing-kasing. mo Ug dito diha dayon gipakita sa Dios ang milagro. Ug ingon ang pulong sa Dios, diha siya nakakita na og kaniya mikuyog siya nga nagdahig sa Dios. Ug ang tanang mga tao silang pakikita nini na nagdahig sa Dios, silabihan kanindot mga kaigsunan. kay si Kristo Inana nga kun masinati nato ang gahom sa Dios, muna ang mga tao nga diin nagasutong netong panahon na ilang gidahig ang Ginoo, ilang gipasidunggan ang Dios. Muna nga kung usahay ang tao ay ara makadahig nga to sa Ginoo kung aduna pay mga milagro. Pero ni mapanahon na tungod kay ang balang kasulatan nagatug-an sa mga milagro nga mga pamaagi, muna kanunay nato sa dahigon og simbahon o lagaron ng atong Ginoo. Muna atong testifier karon nakas daghan ng mga butang nga iyang nasaksihan nga mga milagro, daghan ang pagkamaay sa Dios nga gihimo sa Dios sa ilang kinabuhi. Muning panahon na iyang gipasundayag, iyang gipabutyag ngadto sa Dios, ngadto sa tanan nga hilabihan pagkamaay gid ang Ginoo. Muna ni mapanahon na nalipay siya, nga diin ni mapanahon na iyang nabutyag ang pagkamaay sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Mosab ang usa ka butang nga diin nakita na lipay siya, nga diin niadtong panahon na ditong panahon na automatic gihimo ang kaayuhan sa Dios ngadto kaniya. Inana kanindot makaigsunan pagkamay makaigsunan nga din kung ang Dios maghimo. Kung ang Dios maghimo mga milagro sa imong kinabuhi, diha dayon himuon sa Ginoo. Muna may panahon na importante lamang nga mapamalandungon nato. Importante lamang nga ang usa ka butang nga siya diyang nakadungog siya sa kasikas, siyang palibot kay wa man siya makakita. Manangutana siya nga unsa ba ng kasaba? Unsa ba ng kasaba nga akong nadunggan? O kung ato panghatagag kinabuhi? Ningon din ang mga tao ngayong napangutan-an nga muagis ang Ginoo. Muagi ang Ginoo. Og dito nabati niya nga ang Dios nga milagroso nga muagi dito siyang dapit, muagi dito siyang hinahimutangan. Wa niya usiki ang panahon. Nisinggit siya, nisiyagit siya, bisan gibadlong siya kay adunay mga tawo nga nasabaan, pero nagpadayon siyang nisinggit alang sa milagro nga pamaagi. Muna sa diyang nadunggan sa Ginoo, nihinong ang Dios. Og ningon ang Ginoo, dad-a siya nga rikan ako. Og dito dayon ipaduol siya sa Dios. Og siya ning nakigsulti siya sa Ginoo. Ningon ang Ginoo, unsa day pagabuhaton ko nga kanim. Muna nga importante sa usa ka tawo nga muduol kita ngadto sa Dios. Muduol kita ngadto sa Ginoo, makigsulti kita ngadto sa Ginoo. Og sa diyang makigsulti kita sa Ginoo, moingon kita, Ginoo, mo kini gusto mahitabo sa akong kinabuhi. Ug moingon ang Ginoo, ug diha dayon paghimuon sa Dios. Unsay kulang, unsay gusto sa imong kinabuhi. Inana kanindot makaigsunan nga unsa gusto sa imong kinabuhi. Unsa ka na imong kahangawa, unsa ka na imong kabalaka, kung ano imong mga matabutaman sa kamatuoran, kung ano imong kasing-kasing di man makabati sa presensya sa Ginoo, do lang Ginoo. Kay maghimog milagro ang Dios. Himuon sa Dios ang mga milagroso nga pamagi nga ni mapanahon na hatagan kag kalipay sa atong Ginoo. Ug dalaygon atong Ginoo ni maoras sa kabuntagon nga ni mapulong sa Dios nga kanunay nato nga pataligon nga mahimo kining kalipay kalig-on kadasig sa matag usa nga hangtod sa pagbalik sa Dios makaplagan kita sa Dios nga kanunay nagapaminaw nagapamalandong siyang pagkamayo. Sa kinabuhi ko, ikaw ray nakabalo. Kung sa ngadlawa nga kuhaon mo,
kanindot mga kaigsunan. Ina na pagka makaigsunan. Kung ang Dios musalig kita ngadto sa Ginoo, kung atong mga kabalaka, ang atong weakness sa kinabuhi, kung ado naman kita ginabati, kung muduol kita ngadto sa Dios, ang Dios andam mutubag. Ang Dios andam nga maghimog mga milagro tungod kay gamhanan ang atong Ginoo, tungod kay milagroso ang atong buhi nga Dios. Ina na kanindot makaigsunan, kuna nga di nato mapugnan ang atong mga luha na matulog ko tungod sa kapresensya sa Dios, tungod sa pagkamay sa Ginoo. Ina na kanindot makaigsunan. Og dalaygon atong buhi nga Dios ni mapanahon na ngang ang kahimayan ngadto lamang sa atong buhi nga Dios, ang paghimay ngadto lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Og dalaygon atong Ginoo. Salamat ni maorasa sa kabuntagon nga din ang Ginoo kay kanunay nagauban sa matag usa ka nato, kanunay gid ang Ginoo hatag og kahigayonan nga din kitang tanan nga kinahanglan gayud nga mohatag paghimay ngadto sa atong Ginoo. Og also nga Pastor Lia maputol matud pa niya, thanks a lot ate sa inyong panahon at sa pagka taon na inalaan niyo sa upang may bahagi ang kabutihan ng ating amang nasa langit. Okay, salamat. Okay matog also nga tot kang Sister Abigail maputol, okay, og nanga-hide na ang tanan. O kang Sister Mary Tararab Alasimak, salamat sa pag-share sa imong buhing kadaugan, Pastora Inday Isito, God bless po ban sa imong pamilya. Okay, salamat og sa mga kadaugan sa tong igsoon, Pastora Inday Ampulo Isito. Also kang Sister Imi kanan matupublish testimony to all listeners. Okay, kang Brother Alan Tuyor, salamat. Ang happy being kaning tanan. Diadapit sa Marosal sa mga misa oriental sa tanan ng matong makaigsunan o sa tanan makasilingan may sing kabuntagon kaning tanan. Also kang Sister Conception sa Ilibang. Matapag good morning Pastor Elias Lutawan to your family, circle and to all viewers. Blessed Sunday to all. Okay, salamat kanimo o kan sa tanan na itong makaigsunan o happy being kaning tanan. Lima oras sa also kang Sister Lima Putol Inday Pulo Kisito. Plus 16 my greetings to Tatay Pablo and Ninang Nanay. Milagros miss you all to you of you. There, God bless everyone. Okay, salamat. Ginoo mga panalangin sa tanan o sa tanan nagasunod niya itong bulaton, panalanginan kamong tanan sa Dios ning mga oras sa o sa tanan yung mga ginagmay mga komento. Salamat o kang Sister Jennifer Tapis Matpay, hallelujah, praise the Lord. O kang Sister Mary Tarar Palasimak matapag glory, hallelujah, pagkamay o pagkamilagroso mo Ginoo. Inanakanindot makaigsunan ang himuon sa Dios sa matago sa kanato tungod kay ang Ginoo maayo og milagroso kay matod Pastor Bibi Rapamosis, amen, hallelujah. Og matod pa, thank you. Okay, also happy being to kang Pastor Aileen Timari matod ni amin. O kang Sister Jennifer Taps matod hallelujah Lord. Okay, salamat. O kang Sister Iba matod pa niya, okay, glory to God. Okay. O kang Sister Bibi matod pa, thank you for your guidance always Lord. There's nothing matod pa, there's nothing without you. O wala kita mahimo kung walay Dios sa atong kinabuhi mo na kanunay kita salig nga to sa atong Ginoo. Also nga to kang Brother Alan Tuyo matod glory to God. Amen. Pastor Alberto Siman, salamat po Pastor sa mga salita ng Diyos. Pagpalain po nawa sa buo niyong pamilya. Okay, salamat. Marami pong salamat o happy viewing sa itong mga kaigsunan diadapit sa Manila, sa Luzon, sa mga ating makapatiran dyan with leadership Pastor Alberto Siman. Pagpalain po kayo ng lahat ng ating may kapal sa tanan nating mga kapatiran sa Luzon. Kumusta? Og dalaygon atong Ginoo, salamat nga kamong tanan makanunahin nga nagasunod ni atong bulaton, panalanginan kamong tanan sa atong Ginoo. Og magampo kita lang sa pagtapos ni atong bulaton tungod kay ning mapanahon na atong aduna nam sa kita silimbahon ning mga panahon na paghimayan nato sa atong Ginoo, pag simba nato diya sa espiritu sa kamatuonan muna magasimba kita ning mga panahon na. Dili kita mosimba sa Domingo kundi mosimba kita ngadto sa atong Ginoo. Nana ang Domingo lamang atong ikasabutan nga ning mga panahon na diha nato ning mga panahon na diha ta o magkatigong sa pag-alagad pagsimba nato ngadto sa atong Ginoo. Ina kanindot mga kaigsunan. Og dalaygon atong Ginoo, magaampo kita lang sa pagtapos nitong mga minong bumubulaton. Kanimo
labing gamahanan silimbahon nga Dios ulay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong maggrasya nga nagpabilin ikaw nga maayo sa mong kinabuhi. Utang na mga nakanimong tanan sa mga milagroso nga pamaagi nga mong gipial sa matago sa kanamo, nga mong gihatag sa matago sa kanamo. Utang na mga nakanimong tanan, tabangan mo kaming tanan, buligan mo kaming tanan, nga samtang kami magkinabuhi nining kalibutan, nga din maggamit na mo kini alang sa imong kimayan. Kini mong gipial na mga kinabuhi, nga din mamukining magamit diha sa imong kahimayaan, pagpasinug kanunay diha kanimo. Daigon ikaw sulay katapusan, tabangan mo kaming tanan, uban sa tanan na makaigsunan ng mga FW, nga kanunay sab sila nagapaningkamot, taliwala silang kabisi, taliwala sa daghang mga bulaton, apan ing mapanahon na Ginoong Dios, aduna sila kasing-kasing sa pagka-eagerness, nga din sila kanunay matinguhaon, nga kanunay nagapataling si mapulong. Tabangan mo silang tanan, nga kanunay silang malipayon, nga moalaga diha kanimo, og ang tanan nga mapulong ilang madunggan, makapalipay, makapadasig sa matagusan. Daigon ikaw magatabang ka namong tanan, nga samtang kami magkinabuhi ning kalibutan, nga kanunay kami mosalig diha kanimo. Kanunay among pagsalig, among hugot nga pagto diha lamang kanimo. Kaya diha kanimo ang tinod nga kabulanan kalauman sa katawo. Una nga kanunay kami mosalig, mosandig diha kanimo. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw, ug makabarog kami nga madikon hangtod sa mong pagbalik. Makaplagan mo kami kanunay nga nagahimo, nagapamalandong sa mong pagkamayo. Utang na mga nakanimong tanan, ang mga makaigsunan nga nagsakripisyo ning mapanahona, nga mamatagit sila sa iyo para pagpataling sa mapulong, para musaksi para pagpatalingog sa mga kahibulungang buhat, naghimo sa tanan ning mga kanakan, panalanginan mo silang tanan. Ang tanan lang mapaghago, dili kini mahimong kakawangan, kun dili kini mahimong kalampusan kadaugan sa ulahing mga adlaw. Kaya ikaw nagaingon sa mga pulong, ng tanan nga mapaghago sa mga Kristohanon, mahimong adunay return sa ulahing mga adlaw. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Salamat ning mapanahon. Katong makaigsunan nga adunay mga problema ning mapanahon, kumplito nga kayuhan ihatag mo ngadto kanila. Katong adunay balatian Ginoong Dios, kumplito nga kayuhan ihatag mo ngadto kanila. Daigon ikaw sulay katapusan, tabangan mo Ginoong Dios, bisan ang mga prayer request ning mapanahon na tabangan mo Ginoong Dios, hatagan mo kumplito nga kayuhan, tabangan mo bisan pa Ginoong Dios. Sister Julita Bay Susab, ngayong anak nga biyahe pa doon sa Denmark, panalanginan mo mayong pagbiyahe usab, ikaw magatabang magabenisyon. Kung katong adunay mga balatian ni mapanahon na Ginoong Dios, pinagi sa mong gamahanan ngalan, kumplito nga kayuhan ihatag mo ngadto kanila. Daigon ikaw, pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw, tabangan mo Ginoong Dios, katong adunay mga kahangawa, katong adunay problema silang panimalay, di mapanahon na Ginoong Dios, kumplito nga ihatag mo ang kalinaw, kausay, kapsay silang pagkinabuhi, ug kanunay magsinabtanay ang banag asawa, mga kabataan, nga kanunay masinugtanon si mga pulong. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw magapanalangin, magatabang, bisan ang mga magulig gikan sa kabuntagon, ngadto sa pinakagabi, ikaw magapanalangin sa tanan, nga ikaw magabulig, magaproteksyon, nga kaalam kay bulihatag mo sa matagusa, og sa tanan nga patanihog mahimong mapanalanginan ang tanan, tabangan mo ang tanan. Dalaygon ikaw, pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw, ning maorasa imong kayman karungganan sa ulay katapusan, pinagi sa magamanan ngalan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, dalaygon natong Ginoo. Salamat ning maorasa sa iyong kabuntagon, yang Ginoo magapanalangin sa tanan, og sa tanan nga ulay puas ang pagsunod, panalanginan kamong tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Og sa atong kang Pastor Bonifacio Amores Perez, mato pa niya good morning sa lahat. Daigon ang Ginoo nining kabuntagon.